Saan yung taka ni? May lingaw rin eh. Go. Tug, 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 tug. Pre, nag-unsa ka na, pre? Wapo kaya kung nasa lider na tanaw, pre. We, unsa nga kon, be? Nasa linda. Gira kay, pre. Dua ka buta nagdula, kakita na ka. Wala akong kita na, pre. Wala ka kakita ng dua ka buta. Wala, pre. Katulog ka na buta. Pre, balita. Nako ba? How day kayo hapon? Atik ba? Oh, Okay ne. Unsa hinapon sa balas? hakuta. Ayo, pwede mo utang? Oh, isa na yung katangon mo. Gatas, gatas. Alina, gatas na lang. Oh. Ay, dili na dad ko pwede magpautang. Ano man? Dili. Haluga, manjug ko. Unsa man eh, kainom mo no gatas. Naman ni baka. Didi sa mo baka. Ayo, palit kong itlog. Ayo, palit kong itlog. Ayo, palit kong itlog. Bungol man yung wala tindaruhan niyo eh. Say bungod. Umiya sutar dire. Ayo, palit kong tuyo. Toyo. Nak-nak. Who's there? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayo, palit kong tuyo. Toyo. Nak-nak. Who's there? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bay, pwede mo utang, bay? Pwede kayo. Ang sama yung atangon ni mo, bay. Bay, asukal lang, bay. Asuka. Asa asuka dire? Timuha ng tindahan, wala ka katuod. Di mo na ako ang tindahan. Kisa ni. Guys, nakapalit ko washing machine, tag 1 million. Totoo mo og sa dili. Mahal kay ni. Kay ngano? Gusto mo masayod. Kay naay naglaba. Wala labo ng dara. Bay, naman sa mga bay. Sakit ang ngipon mo. Nga daw. Hala dako. Hala dako. Hala dako. Dako ang mga ngipon ako. Dako kay kag ba.